Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dayno atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibali kong lolo. That's the way I holler. I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. Unsa man gid idaotang plano ni Renato Tasyo? Ngadto ni Lolo Goryo. Basin og do na mi matabang kon imo misultihan. Aron sa mapugna na mo ang iyang mga daotang laraw ba? Bitaw, sultihin mi tasyo. Kay andam gid kaay mi mutabang nimo. Ilabi na ni Lolo Goryo aron mapanalipdan nato siya. Ayaw kahadlok Tasyo. Ni Ami, kung gusto ka, kami mismo may musulti ni Lolo Goryo nimo. O bitaw, basta sultihin lang gid mi sa tinuod kunon sa gid ang plano ni Renato ngadto ni Lolo Goryo. Ay, kining ako pangagpas lang nilit ha. Gibasi lang nako ni ang tanang nahitabo ron nako. Mao nga, nakasulti ko nga malagmit doon daw tang plano nga buhaton si Renato ni Lolo Goryo. Maora ba na imong basihan kung nga nung nakaingon ka nga dunay daotang plano si Renato sa inyong lolo? Ulit, pero nakasiguro ko nga doon na gyud siya daw tang plano. Ug mao ginay nakapabalakan ako. Nahadlok kay ko nga basin og dunay daw tang may tabo ni Lolo Goryo. Tasyo, kalma lang. Kuna mo nang isulti nga to ni Lolo Goryo ka na imong gisulti. Sa imong paminaw, motuo ka siya ng istorya, ha? Bitaw siyo. Kinahanglan baya gid nga naagitay ligong basihan sa tong mga pagduda. Kay lisod baya kayo kung mudiretso tag-ingon ana. Kinahanglan mo hatag gyud ka sa imong ligong katarungan. Kung nganong nakaingon gyud ka, nga dunay daot ang plano si Renato sa inyong lolo. Ayaw lagsabta nga wa mi motuo ni mo, Tasyo. Ang amo lang gustong mahitabo nga makasiguro gid ta nga aron tuhuan kita nga to ni Lolo Goryo ba? Kasabot mo kasi inyong punto. Pero sagdi lang, magkikita ko ninyo sunod adlaw. Maningkamot ko nga makakuha kog ligong ebidensya nga makapamatuod nga sakto gyud ko sa akong mga ginahong na karon. Do na lang di ay mi hangyo ni mo, Tasyo. Usam na lit. Ang among hangyo ni mo ba isip, imong mga suod nga higala. Samtang dili pa uwahi ang tanan. Mas maayo pa siguro nga mo surrender na lang una kas tinugyanan sa balaod. Paselo ako lit. Murag lisod yun na nga ako ng buhaton karon. Ang amo man lang god, kay mas nabalaka mo kung kaayo minimo. Delikado kaayo ay kung makitaan ka sa mga otoridad. Sigurado gyud nga ila kang patyon kung ila ka masakpan. Ni Ami nga andam nga mutabang nimo samtang di pa uhay ang tanan. Salamat lang kayo lit. Kung pananglit unsa mangyud gani may tabo nako. Ayaw ang tao ninyo pasagdis Lolo Goryo. Isaad in tao ninyo nako. Tabangin ninyo siya. Nakita na mo sila sa lolo ni mo, ug si Nandaday. Dito sila sa ilang turibya. Pero wala ba sila magdugay na yun? Naibaw ko nga pakya sila nga makitaan sa turibya. Riskado gina kayo ang mga tigo nga mabalik din sa turibya. Pero naglibog mi, hantod karon. Kung asa na yung turibya. Daghan ako gipangutana kung asa na siya magtago. Wa gyud nakatug-an na mo kung diin na siya magpuyo karon. Ay gyud ninyo undangi hangtod nga dinhi mahibaw-anin. Nagtuo ko. Naar siya sa dool. Abdig yung kaya tigwanga na. Taas yung kayo og radar. Kaya nakasabot, mangyod siya nga, ato yun na siyang puso na yun, basta makitaan, di ba? Sagdi lang. Magmatngon lang kita ini. Ilabi na nga naasab sinang daday. Muna akong kikabalakan rin. Kaya delikado sab kayo na sa nandaday. Basin og gisultihan na siya sa tanan ni Toribia. Unya, musulti sab siya nga to ni lolo nimo. Manayin lang tanil. May bawar magyapon na to na sa ilang mga lihok. Basta ato yung paniguroon. Nga di pag yun mahuman yung buwana. Mahipos na ginato ang atong principal target. Kanagi akong kipabot nga higayon rin.
Kung mawa na imong lulo, sulbad na gyud ang tanan na itong mga problema. Duol na lang kay tas daganan. Makita unya ni mo, Junel. Makita unya ni mo. Unya, naistoryahan na ninyo si Toribia. Wa ay. Wa may makakita rin. Turibiyas ila ay. Asam na siya. Nabot lang ay. Gidaba niya ang tanan niyang sinina, ha, daday? Aw, naraman ng uban niyang sinina. Sa kwarto pero ang uban di kuha. Bida. Nga no makatos Toribia? Unsa man kay gipangluoran na to? Aw, si Reyna sayod Felix. Unya. Unsa o na malang anak? Kinsa na malay mo puli sa iyang pisto? Sa pagkakaroon, ako ray may assist ni Gariyaw. Kay baw masab ko sa mga panginahanglan niya. Labi na ng iyang kanang mga maintenance nga tambal ba. Ako para na ako, no, kung ako ang pasultihon. Ako mo ingon. Ayaw mo na niya. Di mo sa daangay mag-uol ba nga mawal to Toribia? Oh, Na may daghang makuha ba nga mga abdik niya batanon pa? hindi kay paborito magkakay tong Gariyaw Toribia. Ay maulagi unta. Yung saan na to, ana, ha? Nga, milayas man. Mas maayo yung mangitang itaglain, oy. Di na kinahanglan Felix ay. Naaman sad ko. Maka-assist naman sabyo kong Gariyaw. May mga masabdaday ba nga? Ako lang mo assist ni Gurio ba? Ay! Ako? Dili! Di. Di. Di na masugot og lalaki ay. Gusto na niya babae yun kay ganahan man na siya ka ng hilot-hiloton. Kaya nga no, imo sila siyang hilot-hiloton. Oh, simper. Ay. Simper. Mahilot yung kuha na niya. Kay ako goy mo puli sa trono ni Toribia. Pagtarong diha daday ha? Taro. Basin ba yung magkadayon mong Gurio? Ay! Hilom di ay! Di pa kaada, Felix. Madato na unya ka. Okay nga no. Musugot sa ka kung simba ko maibog ni Musgurio. Simba ko lang ha. Sa imong tanaw. May ka na ko siguro. Amaw siguro ka daday. Amaw noon. Musugot sa kang tigwanga ka. Hoy! Bunda ko tiguwang. Ikaw! Hilo ba? Shut up! Shut up. Wala ka angay, wakay angayan na nang magsilos-silos kay. Ay, angay kang malipay kung doon pa'y maibog na ko. Ay! Gahal-hal ka lang. Ay, kabaws na halal na. Bawsan ko na. Hoy, prangkahantan lang kahadaan ha, Felix Dakat. Magpirmahanay na lang tag-divorce na ano niya, inay. Uy. Oh, divorce ba? Kay kung magpabuang-buang na kusguryaw, buwagan tadayon ka. Naluoy kay kusdagway ni Tasyugaw. Wagit ko kapugo nga, mituwa akong luha nga nagtanaw niya. Labi na siyang gisulti nga, di niya pasagda ng iyang luluguryo. Bitaw gaw. Hastasad ko. Ako lang yung gipugan ng akong luha kay naluoy sa kayo kong tasyo eh. Lisod masagod kaayo nga magpatakat ag sumbong ni luluguryo nga delikado iyang kinabuhi. Wasa pagguilig ang basihan aron mutuo dayon ta siyang gisulti gud. Maulagi. Pero sakto to imong gitambag niya gaw nga mas mayo gyud nga mo surrender na lang gid una siya sa mga pulis. Kaysa magtago-tago siya nga mamiligro na hinunang iyang kinabuhi. O man gihapon siya matabang gud. Usahan man niya sa pagpanalipon ni luluguryo kung nagtago-tago siya. Naglipog bitaw ko sa katarungan ni Tasyugaw. Kadakan biyang problema, uy. Naasab si Pipito. Wasa tamay ba kung naasa na siya ron? Bitaw no? Asa naman sa dekas pipito no? Ako nang ipangutana iyang iyaan o mga igaagaw. Huwag mo sa sila mahibaw. Maayo siguro nga ato nang i-report sa kapulisan gaw. O kaha, atong pahibawon si Kapitan. Para matabangan tagpangita kung nahain na ron si Pipito. Patabang na lang siguro ta nila ni Tiyo ug Tiya, Lit. Husto. Ako niya to ingon si tatay kay suod man na sila sa Kapitan. Maayo gyud nga ma-report dayon gaw. Kay upat na baya gyud kaadlaw nga wala ta makakita ni Pipito. Hello, Torne. Hello, Renato. Kumusta, Torne? Unsa na ay balita niya?
Itawag yung kuri mo kay dininggi ka ng imong luluguriyo sa akong opisina. O nangayon sa kong advice kung usay ang buhaton. Aron mabahin ng iyang mga katigayunan ni Tasyo. Unsa? Naghuna-una pa gid siya yung bahinan si Tasyo. Kalma lang rin. Mas mayon siguro nga makita ta. Anahaw lang tika sa imong opisina. Ayaw rin sa kong opisina. Makita lang ta sa restaurant. Kay doon ako ipapasa ni mo nga mga dokumento. Aron magpangandam kanini kung usay ang imong buhaton. Sige. Magkita ta, attorney. Adto ta sa Paseo Restaurant. Mga alas 11. Nana ko dito, attorney. Okay, sige. Ano tanto magtiwas ang istorya? Sige. Salamat, attorney. Sige, bye. Bye. Animal. Buisit gining tiguwa nga da. Daan pagyo ko. Nagplano gini siya nga iya pagyong bahinan si Tasyo. Pero di mahimo. Di mahimo. Nga napay bahin si Tasyo ini. Kinang nga ako gini masamta ang iyang mga plano. Why laing makapanag-iyan ini tanan? Ako gyud. Kumusta naman ka, Greg? Ay, maura hapon lit. Lagsik gid permi. Labi na kung makakita ko nimo. Maunay akong gustong madungog ni mo, Permi, nga lagsik ka. Ay, ikaw. Lit, kumusta naman ka, Lit, ha? Okay ra sa ko, Permi, Greg. Ilabi na pod nga makakita sa ko nimo. Uy, arang. Masamot ko kalagsik sa imong gisulti karon. Maunay importante, Greg. Nagkitang tanan, lagsik ta, Permi. Bitaw. Oh. Mura man lagig na usab ang tono sa imong pagsulti og bitaw. Aw. Ay, lagsik lagi ko, lagsik. Pero, Greg, tingali, musamot kag kalagsik kon baga istorya mo ni Tasyo. Si Tasyo? Kung mahatagan ka og chance nga, magasultihanay mo. Malagsik yung kagsamot? Pero, imposible na nga magkasultihan na imi. Ilabi na nga, nagtago-tago na siya karon. Greg, na ako'y isulti ni mga sikreto ba? O sa manalita? Abi ni mo, gahapon? Amo ra ba na istorya si Tasyo? Unta? Imo siyang na istorya? Oo. Among na istorya ni Glenda. Nagpakita siya na mo, Greg. Kanya, diin man ninyo siya maistorya. Sige. Tug-anan ti ka. Oh. Pero, kinahanglan nga mo promise ka na ako. Kay kung gusto gid ka nga makigsulti niya, akong inon si Glenda. Aron masabot nato ang oras kon kanos agad mo magkita niya. Sige. Mo promise ko. Wa ko itog anan nga lain. Sige na, sulti ko ulit. Kay gusto kayo kong makikistorya niya. Buisit yung ganyan tiguan nga. Sa balay ni Taburin. Nanawag na ko si attorney. O gipaybaw ko niya. Nga nagplado ang gina siguryo. Nga bahinan niya Tasyo sa iyang mga katigayunan. Mo ba? Wala ko may buong nanil. Pero ang akong gikalagutan og bayo. Kaya nagplano gid siya nga mas dako pa og bahin si Tasyo kay nako. Uy, murag di na maayo na. Suro kay gimayo ang akong dugo nga nakabasa ko sa testamento nga gipakita ni attorney nako. Kunya saan naman natuwa na rin. Sa may mahimo ni attorney anak. Dagan patag mahimo nil. Akong giinan si attorney nga manihuon na to ang tanan. Aron mapapas gyud si Tasyo sa mapa. Correct. O gini the best na tumbuhaton rin. Og naa pa gyud pinaka-the best anak nil. Unsa man rin? Silang tanan atong papasong. Excellent. Maugyod kayo rin. Maugyod. Bisag asan nila mo na. Unsa man? Puslan man. Nga wag gyud pagsalig na ko ng tiguwa nga. Tablahon na lang gini nato siya.
Kumusta naman gaw? Nagkita naman ni Tasyo? Wa pa man gyud ka, uy. Basin ugma, mupati maauto siya. Na, gusto na ba gid kaayos luluguryo nga may istorya ni Tasyo kaw. Mao lagi. Pero ambot ka ha, nga wa man mupati maaw siya. Basin og may kakulian. Aw hinuon, mukalit raman sab gyud na siya pakita nako dito. Bataw-batawon lang sab niya nako ang palibot. Kay basin og nangita lang sab siya nindot nga binta. Bataw-bataw lang unya gaw. Oh, bataw-bataw. Sagad na siya magpakita, no? Mga alas 10 ngatos alas 11. Ugma, ako na panitaan. Naluoy ba ako niluluguryo nga nagtan-aw gaw? Lahi gid siya karon og sa kani adto. Ingnan bitaw ti kagaw, nga masuod yun na niya si Tasyo, sukat pagka ni adto kay ni Renato. Bitaw, ay kita tanan nakasaksi man kita anak gaw. Di gina malimod nga pinangga gina niya sa Tasyo. Tinuod gina gaw. Gani, ako naobserbahan si Lolo Goryo. Makita gina ko nga mulugmaw gid ang iyang luha kung maghisgot na mibahin ni Tasyo. Kaluoy po taon, uy. Kani adto, katong iyang suko-suko ni Tasyo. Tingali, nahiluan lang gitong iyang huna-huna sa pagpanaot ni Renato nga tong Tasyo. Na, murag maogi tingali na gaw. Malipay jud ko gaw nga masulbad na ning ilang problema, uy. Kay ako gyud nasakitan ini nahitabo nila. Kitang tanan gaw. Pulos gyud ta natandog og naluoy sa ilang sitwasyon. Sagi lang gaw. Ugma, kung makita mi ni Tasyo, ako gyud siya sultihan. Gamay na lang yun. Gamay na lang yun kaayo ang kuwang para maabot na ko sa daganan. Inutil nga Tasyo. Pinalabi giday kay ka sa imong lulong nga abno. Buang-buang! Kumusta, Renato? Tasyo! Nakuratan ka nga ni anak ko daan susin kutsi. Ngan kalit man kang mihunong, ha? Kung sa may imong buhaton ako, Tasyo. Relax lang na to. Huwag ko'y daw tang buhaton nimo. Unsa may imong tuyo na ko. Gusto lang yung ko makiksulti nimo. Gusto na kong klarohon ang tanan kung anong imo kininggihi mo na ko. Kuan. Tarong ako tubag. Mag-istorya lang tagtarong Tasyo. Ayaw kasuko na yun. Tubag ako. Nganong imo maninggihi mo na ko. Surprise ka. Nganong imo kong gipaantos ug ingon inip. Nganong imong ko gidapatan. Mungutan na kapag ngano kwanggol. Syo. Kuan ato ning ariglohon ko. Kuan tay angin lisan ini. Hinumdumi nga managsuon ta. Managsuon? Ha? Wa ko'y igsuon nga panuway sama nimo. Tasyo, pasaylo ako. Naibaw kong nagkasala ako nimo. Ha? Pandalan ko si. Lahos dito sunahan. Pandalan na yun! Oo. Syo, asam tapay mo, Syo? Lahos pa. Sige. Oh, may mga pulis. Udo na kayo tambuhaton ako, Syo. Sigurado gyud nga, dunay daotang mahitabo nimo. Wa ko mahadlok bisag na apay mga pulis. Syo, ayon lang ipadayon kung doon na kayo daotang plano batok na ako karon. Ano man ito ni mga pulis? Nasundan ang aming sakyan. Syo, napakagigayunan nga magka-iskapo karon. Kung mo padayon tasunahan, sigurado ko, nga ila ka madakpan. Timan ina ko. Wa ko mahadlok ug malisang sa imong gibuhat na ko karon. Pero usa ka butang nga di gyud ka mapasaylo. Kung dunay daotang mahitabo ni Lolo Goryo, di na gyud kahatagan og gigayong nga mabuhi pa sa sunod atong kita. Ay napadagan istorya, Syo. Layat tayo samtang napakagigayunan nga magka-iskapo. Kaya kung dili, mapugos ko sa pagpahunong ni sakyanan arong nga dakpon kanila. Animal ka. Aray, kasakit sa kong ay.
Kasakit. Okay ka, sir. Kukda! Okay ka, sir. Kukda ninyo katutuhan na! Tara. Hey, kukda niyo siya, kukda. Busit! Kasakit kong uog ng kugo. Animal ka tasyo. Gipalagot yung kunay mo, Mayo. Surprise ka! Aray! Hinaya na, Nil, hinaya! Dakadak ko sa bukol na imong ori no eh. Magkalagot lagi kayo. Ay naman ron paingon si Tasyo. Long, nganong mura magkag nagulit tasyo kung asa siya paingon. Uwa ka magkulang ako kung unsay ang gibuhat na ako karon. Mabitaw ng utan ako kung asa ni siya paingon aron nga masubay na to og makasulti na to. Ika-istorya na to mga pulis kung asa na siya posibleng nakatago ron. Nasundan ni siya sa mga pulis to. Kaso, walang gid siya maabti. Ang akong pangutana kung ano nakasuod siya sa imong kotse. Ambutan kung giunsa niya lo. Nakalitan sub ko nga naana siya sa kong luyo. Baka makasukol niya. Maaksyon ta kong sukulo sa diyang iya kong itiunan pero gigkalitan lang yung ko niya hapak sa iyang pistola. Mutong napawang kadiyot ang akong pananaw. Musukol unta ka bisag doon na kapay samad sa imong tiyan og dughan. Aw, sukol yung kulo kay kinabuhi ko na akong nakataya agad. Baba. Kumusta naman dito ng imong mga samad na to? Aw, okay naman lo. Medyo ngut-ngut lang usahay. Ngot-ngot. May iba bang matanaw ko sa imong samad? Lo, di na kinahanglan. Nagkabalakas kong sumad. Ang atong hisgutan karon nga mas maayo unta og mapatay sa mga polisitasyo. Grabe na kaayo ang iyang sa nga nahimo. Di ko yan ng patyon siya na to. O nganong di man lo. Pero, time pa na. Asan ka mulaban lo? Ni Tasyo o na ako? Tural nga ba ako'y dapigan na to? Ang akong gipaboran mawang kamatuoran. Kung kinsa tong naghimo og sa, motoy akong gikaligot-gutan. Pero unsa man din nagibuhat ni Tasyo? Di na idautan para nimo. Di na mister ni may pangutanan ako na to. Nibaw ko kung unsay dautan o unsay dili. Lo, wako makasabot nimo. Mura man lang og wa ka maluoy sa nadangatan ako karon. Gusto ni nang imong mga wahinong na pagduda na ako na to. Di na ko mister ni mong tudloan sa akong pagabuhaton. Pero lo, unfair ka ini sa akong bahin. Ako nga nibati gani mo. Unya sa tabo pag yun ako. Ako na inoy na ho nga wahinungdan ining istorya ha. Gusto na to. Ikaw na. Usbon ko, kung kinsay sa daan ng sitwasyon na, mo'y angay manubag sa mata sa balaod. Busit. Ay, ayaw ka ni palabi doot, Nil. Sakit kayo ng kumbukol. Pasensya na garin pero pagkawagi ayo ang guwanga eh. Dito naman hinon sa milaban ni Tasyo. Sagdi lang. Muabot na gino na ang oras. Na makabaws ko ni mga tawanan. Ngano, Nay? Unsay balita? Ay si Renato, na biktima na sab kuno siyang Tasyo. Gitiunan siya o niya. Gihapak pagkukunong iyang o og pistola ni Tasyo. Nga miresultas pagkabukol sa iyang o karon. Uy, mao ba? Unsa man tayo nahitabuan, Nay? Nag-drive lagi kuno na siya siyang kotse. Unya, kalit lang kuno nga mibuto si Tasyo sa iyang liyaw. Unya kay gikalitan siyang tiun dayon gihapak ang ingos pistola. Ngano nakasud man sad si Tasyo sa iyang kotse, Nay? Wa sa din niya ilak. Na, amot lang niya ay. Nagpasalamat ng gani siya kay nasundan sa dayon og police patrol kay kunwa pa. Nabasin kunog gipatay na siyang Tasyo. Di sad siguro na mahimo ni Tasyo, Nay, uy. Aw, mamunay iyang pong. Pero sa kong paminaw, no, murag husto ka lulita. Dili sab tingali mahimo ni Tasyo nga patsyon siya, uy. Naglibog lang ko na iba. Kung tinud-anay pa nga dunay plano si Tasyo nga patyon siya, nganong nabuhi pa manggid siya, nga sa dughan man og sa tiyan siya na iko. Unya karon, igo ra siyang gitiunan niya, nganong gibuhi pa manggid siya ni Tasyo, be? Na, ambot lang lulita ay. Pero kung ako'y pasultihon, Na. ha, murag doon na gyud akong sayo sinato ini sitwasyon na lito.
Ngano nakaingon man kana, nay? Dayod lang. Sa ako ra ng paminaw, ha? Na, ambot lang anak nila, nay, uy. Basta ako, naglibog pag ko hangtod karon kung unsa gitinuod. Nalipay kay ko nga nagpakita gyud ka karon sa show. Gahapon pa ko nagsigig atang-atang nimo. Pasensya na kay Kagling. Wa ko mo dayong pagpakita ni mo gapon kay nakabantay ko nga naay daghang mga tanod nga nagrubing sa palibot. Aw, bitaw. Pero sa show, si Lolo Guryo nimo ba? Gusto kaya siya makigsulti nimo? May ba si Lolo nga nakita ta Kagling? Oo, gisultihan siya ni Lolita. May noon. Unya, kanus aman niya gustong makigsulti nako. Kung magkahigayon ka karong gabi may mong anhig hapon ta din magkita. Mas mayo din kay safety kay ta. O way laing tao nga makakita. Sige. Mga alas 8 sa gabi magpaabot ko ninyo din ha. Salamat kaayo, Tasyo. Ako nga magpasalamat ninyo, Glenn. Sang ko sa langit nga akong kalipay nga. Wagid mausab ang inyong pagtagad o pagsalig din ako. Ayaw na ko na Tasyo. Naibaw mi nga naa ka sa katarong. Pero wabi na mo, Glenn. Nag-uol kay ko hangtod karon. Tungod ba ni Pepito? Oo, Glenn. Mausa na kasi mana nga na yun may magkita. Bisa gamay na lang nga ideya kung hain na siya karon. Gibati dyo ko tumang kabalaka sa giila o giisip na kong igsuon. Pasagilan, Tasyo. Alang kabalaka. Naara lagi to si Pepito. Mayon taog okay ra siya. Di ko makadawat nga dunay daotang may tabo niya tungod lang nako. Naibaw ko kung unsa ko kapinangga niya. Ug di ko mutuo nga takulahaw lang nawa siya nga di magpahibaw kang bisan kinsa. Ay lang palabi sa imong kabalaka kaguol, Tasyo. Basta kung makita na ko si Pepito, ako gisyang ingon dayon nga nangita kaniya. Aron magkaistoryahanay dayon mo. Dagan nyo kayong salamat, Glenn. Layan naman akong pamati. Murag ibatan ako kakutas sa akong kalawasan. Gariyaw! Gors! Doon na kay bisita, Gors. Ha? Uy! Toribia! Kumusta, Greg? Uy, pasti lang nga nung karoon ka man lang taon nagpakita balik na ako. Then man taon kagikan. Kuan, dito ra ko sa kuig agaw, oy. Ni bakasyon ra ko kadiyot dito. Og pasensya na day kaayo ha, nga wa ko makapananghid ninyo. Ay, pastilan ni mo, Sa sunod ba, pahibaw sab taon, aron nga di may mabalaka ni mo. Sus! Pagka-sweet, gid nimo, oy, Greggy. Ay, ako, Toribia, sweet yung ko sa tanan ako mga kauban din his mansion. Wa ko'y gipili. O kamo nga ni adin giisip na tamo nga sakop sa akong pamilya. Tinuod gyud na, Greg. Abi gyud gani nako nga sa sinugdanan, abi gyud ako gistrikto kaayo ka. Pero dili man di ay, ilabihan man di mo ka maayong tao. Ay, buyag. Ay, ang tanan din ni sa atong dapit Toribia. Apel na ang tibuok lungsod. Kotobs na kailan ako, nasuhito gyud nga, maayog gyud kay kong tao. Mubati gyud ko, labi na sa mga tao nagkalisod, o kanang nagkinanglan ba? Daghan akong mga gipangtabangan, oy. Sakto gyud ka, Greggy. Maubitaw mi balik gyud ko dinhi kay gimingaw kaayo ko ninyo. Ilabi na gyud nimo. Oy. Malipay man sa taan. Unya, unsa man? Nakakauna ka? Daday, pangaon na mo, daday. Kanang mag-istorya lang unya tagbalik din. Kaon. Samantaw na siya mungugman. Nihara ko minaw ni nila. Musig ka? Ngaon tato, Rebs. Nako giluto nga lami kay pagkaon din Ren, naam lagi na. Ibalik mo lagi nagkalit sa trivia. Hanggaw ka, Tronel. Imo na trabaho. Pungutan na imong kaugalingon kung nga nung nakasunod, nagbalik din ilaga. Ouch. Sorry. Samka.
Ay, wa bitaw dayon ko makabantay nga. Nakasuday na si Dini. Badi ay, danghag yung kanil. Timaan nga wa ka magbantay sa imong trabaho. Pasensya na kay rin. Nakalitan mo gugo. Kalitan. Di ko burawat ng katarungan na. Dili yun. Imo ng responsibilidad nga bantayan o gipuso ng tiguanga. Sagdi lang rin. Mas mayanon nga ni Ana siya mismo din Mas mayo kay ano, dali na kayo ang paghipos anang tiguanga. Di ko gusto dukay, Nel. Di ko gusto. Gusto na ako nga paspas o limpyo nga trabaho. Ariglado rin. Uy, ayaw yung kasipyat, Junel. Kay oras nga masami ka sa imong trabaho. Di man ako'y musilot mo. Ayaw yung pagsalig nga suod kay tahigana. Kay kun mabutang gani sa alanganin ng akong pangan, di ko mo ilani mo bisag ako kapanghigala. Mayo hinuon gaw kay nasabot imong daan si Tasyo. O gaw, ako na siyang naingnan. Alas 8 karong gabi Onya, kumusta naman siya gaw? Okay naman siya lit. Naguulan to siyang nagkunahuna kay hangtod magud karon, wa pa magud sila magkita ni Pipito. Bitaw sad no? Muusa na biya kasi mana ugma nga wa na gid magpakita si Pipito. Hain naman di ka siya no? Naistorya man ako ang iyang igagaw nga si Umik. Matod niya nga silang tanan nabalaka na gid kaayo kun asa na si Pipito. Kay wa man gid musulti og magpaypaw kun asa na siya paingon. Ay, kikulbaan biya hinuon ko anang balita agaw da. Dili bigin ingon anas Pipito. Samot na ko gaw. Gikulbaan gyud ko. Saon na lang. Usabi ito sa akong pinakasuod nga lalaki dinis ato. Ay, Ginoo ko. Kadaghan ba yung mga katingalahang nahitaburon sa tong palibot, uy? Imo na bang naingnan si Teo Gaw nga ipahibaw ni si Kapitan? O gaw, uy. Atong usang adlaw, nahibaw naman dahil si Kapitan ini kay ang mga tagtungod di Pipito, may pablatter naman nga nawas Pipito. Unta, uy. Kung asa man siya karon ba, mubalik na lang unta as Pipito diri sa ato. Aron dili na mabalaka ang tanan niya. Dako gid kayo ng misteryoso ang iyang pagkawagaw. Ay, mayon taog di maabtan og dugay lit. Unta, karon ba, mapatimaaw na siya. Kung di man gani karon, bisag ugma. Sagdi lang gaw. Magampo lang kita nga walay daw tang nahitabo ni Pipito. Kay niabi asad sa akong hunahuna, no? Basin og bitago gitugtuyo si Pipito. Kinahadlok sa nahitabo ni Tasyo. Daghan ba yung mga pulis o mga tanod nga nagbasbahas sa palibot? Basin og naglikay lang siya nga dili siya mapagan. Okay ra na uy kun mitago ra gyud siya. Maunay atong iampo nga unta. Husto ang atong pangagpasgaw. Oh, nabalik na lang mag-istoribya og kalit din ni Daday. O bitaw. Pwede bitang lipayan ni Guri. Pero tapa. Tapa. Nga nang mala siya. Oh. Kalit bang nahilom mo na istoribya. Nya, nagsige na siya hinuktok. Ay, basing gud og do na lang ko'y laog nga gihuna-huna. Kausan nyo. Bida. Nabaghuan yung kuda. Di ba na yung anas trivia? Ay da, di sabte nga listan ng panahon nga. Magsigiting siya ang tao, Felix. Ay! Oo, bitaw. Pero, nahibong lang ko. Hibong na sad. Ay, galag kong kahibong, Felix. Ay, Lisod sab kaayo no, nga magsige lang tabi, no. No, may pareani mo. Ang buang. wala. Lahi na sana. Ay. Buang mo sige lang magsigyaw-yaw. Uya, katawa mo lang kalit. Ikaw bitaw, Felix ha. Felix dakataka. Ikaw na naman siya ng kinaiyan ni mo usahay ba? Sabad na, oy. Ako mo na imong tirahan. Pero, psst, uy, Oh, saman. habi ni mo, Felix, no? Sultihan talang katinood, ha? Saman. Sa tanaw ba yan na kung turibya na og ikaw, no? Parisun biya kayo mong duha. May noon, anak. Ausa! Naamaw naman ka na day, oy. Oh, nakaako roy kag sulti na ko ana, no, ha? Ha? Imo kong bana. Ay, nga no ba daig bana tika? Oo, no? Misulti na bang ko sinaon? Parisun man sa mong turibya, Felix. Miyatera. Lagyan. Parison ming turibya. Unya ka mo sa siguryo. Oh, fights kayo!
Bida. Paitsa. Nasudla na ginagbakok kang ng imong utok na day. Ha? Nabusudla nagbakok kang imong utok. Bako kang. Hoy, wa ba day dautan Felix dakat? Mo na siya gitawag og exchange gift ba? Exchange gift? Labing nang hapit na sa September. Bitaw. Basta beer na, padungan niya. Hilam niya, oy! Oh, Oo. kulit ulong ko. Kung ilisan man lang ganit ka, no? Ha? Paminaw, ha? Kung ilisan man ganit ka, Oh, mupalit ko ang mga mistisa. sa bupalit. Mupalit naman, mupili. Bro, kung puntahan niyo, kaya mupalit mo ko. Wag, lipat ko na. Mupili kong mistisa. Okay. Sama ni Lisa Soberano. Wey! Kahilas! Mamili yung kag imported na. Ang angay ni mo, Felix. Parehas ni Pakwang. Ha? Uy! Pakwang. Sultihan talaga eh. Oh. Kung si Pukwang naman lang gani daday, kung si Pukwang lang, Oh. balik lang ko ni mo eh. Ha? Baby, kiss me, kiss. Oh, siya! Kiss me. May kiss me. Mukis man agay. Kahit ko. Kiss me. Hay! Ayaw pagkaumaw da, Felix. Ay! Eh. Panot ba sa dito ka? Kay mural mo kag... Nay, murag imbural ug baho ay. Uy! Hinawayon kang dako. Pweh! Pabutulan ako sila. Basinog umabot na ron to sila karon to taon. Pero wag gyapon ko mahimutang hangtod karon. Asa nagkas pipito. Unsa gyud ka day nitabo niya. Uy. Mura magdunay tao. Mura tao na gina. Kinsa man kanang tuwa na. Mura ko sa tao. Kinsa man siya. Mura na siya. Mura niya siya paingon din ako. Mutago ko. Mupasalipod ko na yung dakong kahoy. Uy. Yun na. Narikaw ba ng tao nga ni padultin eh. Hala. Mga pulis na kining mga tawanan. Nagkamot! Ato ka sa brada, ito! Nagkamot nyo! Haus na! May nanggan niya kay Milikos sila sunahan. Kinalang nga makapalayo na ko din eh. Kay basinog ila kong masakpan. Naida ka mga pulis kanihagaw. Mao sigurong wa mo patimaw si Tasyo karon. Pasensya na gid kaayo, Greg, ha? Unsaon man nga, nataymingan man sad gud nga, miruving ang mga pulis. Wala ka sololita. Nakasabot ko. Mas mayo sab nga wa siya mo dayon pagpatimaw karon. Aron nga, di mabutang suda kong alanganin. Di mabutang suda kong peligro ang iyang kinabuhi. Pero, Greg, doon na lang ko'y gustong ipangutanan ni mo ba? Unsa man nalit? Nganong dili naman lang ni mo hang iyon si Renato nga ipaatras na lang ang kaso batok ni Tasyo. Ha? At nakahuna-una ba ako analit, pero di ba kung di mo sugot si Renato tungod kay dako ang iyang pagdumot ni Tasyo? Anong iya mong ginanggidumtan si Tasyo, uy? Tungod lang ba kay nagtuog gid siya nga si Tasyo may nagpatay sa ilang amahan? Ay, Bitaw, Greg. Di ba, naproy ba naman yun na sa korte nga inosente yun si Tasyo sa maong kaso? Linda. Pero ako na nang giimbestigahan pagbalikan ng kasuhan. Hasta ka ba, Greg? Nagtuo pa gihapon nga sadaan si Tasyo? Kuan, sa tinuod lang lit. Naapakusto nga. Mahinungdan nga, ako nang giimbestigahan pagbalik. Nana ko'y mga tao nga akong gipalihok na ng kasuha. Kay gusto yun ako nga masayran kung kinsa giutok sa pagpatay ni Binondo kaniadto. Para nako, Greg, murag layo ra gyud sa tinuod nga si Tasyo mo ay naghimo sa ingon. Mas nagduda pa hinuon ko nga may kalabutan si Renato sa kamatayon sa ilang amahan. Ha? Pasensya na ka, Greg, ha? Nganong nakaingon man ka, Ana, Glenn? Tungod sa kinaiya ni Renato sa iyang mga lihok og sinultihan. Mao ba? Pasensya na kaayo ka ha, Greg.
Basin og nakalapas na mi sa among mga personal nga pangutana. Ako na, wanay kasulit, wanay kaso. Mas nalipay ko nga nangutana mo bahin, anak. Not kay, sa tinuod lang, maunay nakapahasol karon sa kong una-una. Tungod kay sopak yun sa akong buot, nga doon ay usa nilang mabilanggo. Nagampo ko nga unta, walay usa nila nga nalambigit sa maong krimen. Sakto ka, Greg. Angay gid nga magampo ta. Mao na nga, digyo ko mohonong sa pagpangita sa kamatuoran lit. Gusto na ko nga matapos na ning tanan. Sa di pa ko mupanaw, ining kalibutan, ha? Ayaw ka bala ka, Greg. Nagtuo gyud mi nga sa unahan, masulbad ra gyud ni ang tanan. Oh, ibalik mo lagi ka. Nibalik ko. Kay nga naman di ay. Waman. Nakadaig lagi ko sa mong kaisog, Toribia. Sa tinuod lang, no, Junel? Wag yung ko mahimuot din, he. Ilabi na gyud din yung duha ni Renato. Unya ganong mibalik pamagadin, ha? Tungod kay gusto na kong protektahan si Goryo. Sa pa rin mo mga pangyawit, ha? Sos, ayaw na lang kung pagpakaroon ingnon pa, Junel. Nahibaw na ko nga doon na mo'y daotang plano niya. Ay pataka nagbuka na mong bare, ha? Kay nga no, dili ba day tinuod ang akong isulti? Proibahi! Proibahi, unya, Toribia. Mahibawaan ka din ako nga bisag unsa na lang ka ng imong pangyawit, ha? Di ka magmahay na ko, Toribia. Ha? Wa ko mahadlok ninyo, Junel. Kay bisag unsang orasa, mahimog akong ibulgar sa tanan ng inyong mga baho. Adi ay! Salbahis ka! Gusto ha? ko din ka kuhan! Para! Sa nakatanggag sikiran? Para! Hoy, ikaw tigwa nga ka, swerte ka, ha? Swerte ka! Bata. O siya may problema, ha, Junel? Wala ni Felix. Wala kaso. Magbasol gid ka ining imong gibuhat nako, Junel. Magbantay ka lang, Junel. Inutil kang dako. Husto na, Toribia. Sa kabataon. Oy, sige, hilak. Ay, napaghilak. Ay. Wa si batasan, Felix. Mura sigsikinsa nga mitamparos nako. Ay, kay nga man di ay, ha? Unsa man ganun hitabo ninyo nga nag-away man mo. Gakos nun. Pagkakos may nako. Pili. Nay makakita. Ay! Kita. Ni Felix nga, naginaksanay na ba mo? Wali kaso, wiki. Ano man kaso? Wiki, ha? Ha? Unsa ko, puta? Toribia, husto na. Ay, napagakos na ako. Felix, panalipdiin taon ko. Ayawin taon ko pasagdi. Oo, lagi, Nga naman lagi, ha? Unsa lagi hinungdan nga, nag-away mamong Jonel, ha? At ug anay kos tinuod. Sekreto na dahil kayo mo, ha? Naday mo relasyon ni Toribia. Opso, para. Para, hunong sa. Usa kayo na relasyon. Muli mo pagkaganak ko. Nagkakita ko ngayon mo, giwap-wap ang buko-buko samtang nagakos mong diwa. Ay, galal ka lang. Halal. Aber, muli mo pagyod ka. Way angay. Way angay. Wag kagi angay, oy. Magsilos-silos ka pang tiguang maka. Ang titiguang? Ha? Kaya nga no? Nagtuo ka nga, di ko magkakita og laing nga mas gwapo pa ni mo. Ay, gaya ka lang. Yaya, bitaw. Magbuwag ta, Felix! Magbuwag ta! Ay, ha? Hagiton ko ni mo. Kung may mong gusto, sige. Buwag din ta. Magkagbuwag din ko ni mo. Kay lampingasan kang dako, mabudhion ka! Sige. Magpilmahan na itadaday. Kay, aron wanay labad sa kungo. Ha? Ako pa ni mo? Ha? Kamu no, palisong kayo mong butyok. Salam! Butyok. Butyok kung nang ilong ni mo. Sugod karon di na ta magtinagdaday. Hala ka diha! Hadlukon man ta! Di sa kumutagad ni mo eh! Pwe! Wa pa kinitugot sa kay gayunan gaw.
Aron magkasulti si Lolo Goryo og si Tasyo. Mao lagi. Unsaon man sad gud nga daghan man kaayong nagroving nga pulis gabi. Ako ginakuyawan ka, uy. Unsaon na lang kung matay mi nga si Tasyo. Patyon na ba gyud siya kung makitaan siya sa mga pulis? Simbako lang intawon palayo gaw. Kuyaw gyud tinuod kun masakpan siya. Pero si Lolo Goryo, nakita gyud sa iyang naho nga napuno gyud siya sa kabalaka nga nagkunahon ni Tasyo. O gaw. Kay nasayod ba gyud ta nga pinangga gyud kayo to ni Stasyo ba? Mayon tagmahangyo niya si Renato aron ipaatras na lang ang kaso, uy. Nah, ambot lang kahagaw uy. Murag imposible gyud siguro nang mahitabo gaw. Ilabi na nga grabe gyud ang pagdumot ni Renato ngadto ni Tasyo. Ay, kadaghang problema gaw, uy. Napay kang pipito nga hangtod karon, wa ibaw kung asa na siya ron. Bitaw gaw no. Unsa sa kinahitabo ni Pipito no? Si Mana naman kapin nga wala gid siya magpakita. Maulagi. Kibati bayag gyud ko kabalaka gaw. Wa gyud ko mahimutang og pila na kagabi kuno sa nahitabo ni Pipito. Kita man sigurong tanan gaw na balaka ginila gaw. Naluoy bayag gyud ko gaw, uy. Gusto gyud ko mutabang nila pero wa gyud ko mahibaw kun unsaon. Sagdi lang gaw. Ang atong pag-ampo, dako na kayo ng tabang para nila. Uy, hala! Pipito! Pits! Ikaw man day na! Dali dayon din ni oy! Buhi pa tao ko. Dayon gyud ko day. Ala, nagpurol. Silang duha nagpurol. Wow! W. Ginoo ko, kalit pa na kami tong ha, Pipito. Diyan man dahil taong kagikan. Ha? Ayo say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.